Kaon. Yan, kumusta mga kapusok? May adlaw sa intanan. Medyo dugay-dugay na gid. Di lang kay medyo, murag dugay na gid nga wala ko ka-upload. Pasensya na kayo mga kapusok. Medyo dili na to kontrolado ang panahon. Usahay, di usahay, busy gyud. Pero di sa rason ang busy. May kamot lang ko pohon nga ma-permanente atong pag-upload. Isa ginagmay lang pero balag ginagmay pero kanunay. So karong adlaw atong kwaon karon is hinok or goldfish. So sugdan na to. Let's do this. Yang atong spot sa right side mo Lapu-Lapu. Diri nga side Mandawi. Katong old bridge, nya diri nga side ang new bridge. So basically naatas tunga-tunga nga dapit. Pwede sa dagko, ang dagko ato lang tungaon. Ana. Aturay paon. Dayon tagak. So ang atong ipunduhan naratas mga 7-8 kadupa. 7-8 kadupa. Or 8 patoms. Opya. Yay. Gunso na eh. Pausok. Malsad. Hinok. Wah. Li. Ih. Pitik. Kuha mga tusok. Ay kabuhi ha. Ay kabuhi ha. Duha. Op. Yay. Timing. Si Lord.
Hini lang. Oops. Hini lang. Oops. Kuha. Hini lang. Hinay. Okay, duha. Woohoo! Jackpot. Rang-rang kusok siya. Thank you, Lord. Yay. Ay ha, ay kabuhi ha. Ay kabuhi, ay kabuhi. Woohoo! Hinok. Lalaki. Op, ay ay. Kuha. Kuha. Stay. Ohoy, hinukasad. Nako. Kanida. Kuha. Kuha mga kapusok. Tsaka isda ay. Okay. Hinok. Sangit. Hinok. Taghapan. Nataghapan ang hinok. Uli reveal ta mga kapusok. Tanaw na to say kuha. Dara. Ayay kaprisko. Ayay. Pagka prisko. Alright, spites ni panood-an. Let's go. Ayun na yung tulungan na. Daras tungod. Ug karon ato nang limpyuhan. Ug karon mga pusok ato nang i-prepare ug limpyuhan ang lamas. By the way mga kapusok, ang atong lutoon karon iskabitsi nga pinakasimple.
Alright, isugda na natong prito ang isda. Alright, luto na, golden brown. Alright, so mag-isa ng taog kahos. Paaboto na to, hanggang siya mag-golden brown gamay. Sunod na itong ubang naman. Sunod ang Mumbai. Luy sili at salen carrots. Pinakasimple nga skabitsi. Kalata haon ubig day. Main patis kaya kay tubig. Oh, tubig. kalon sa nimo mga una pa ini mo kalon na Pila ka minutes? 10 minutes. Bukal na. Wow. Oh, nabungkag. Katumbas asa. Tara. Kaon. Suka ako. Ito ni? Suka? Yan, sukaan mo na.
Tapos naka binili kasi tapos. Saan ako po? Ari sa kota. Oh, balik na ka. Ari sa kola. Nagda, nakabiko. Nagsalad mo? Juan, gulaman. Kamu nagsalad? Wala. Ay, gasala din, Kuya Carlo. Oh. En, di ka mapapalkok? Asa na ka nakapunukos piling burger? Sarap ako. Dabo ko na hangog mukos. Dabuan ko anak hangog.